Ruby siya? Ang basahon makita sa Isaiah 26. 27 di ay. Niadtong adlaw silutan sa Ginoo o gipadayon kani sa 27. Niadtong adlaw silutan sa Ginoo sa iyang gamhanang espada ang Leviathan, ang nagtago-tago o nag-ikis-ikis nga higanting halas ug patyo niya kining maong mananap nga nagpuyo sa dagat. Niadtong adlaw ang Ginoo moingon, mahitungod sa iyang anindot nga parasan, ako maoy nag-atiman niini, matagutlo gibisibisan ko kini aron dili mamatay. Giamuma ko kini adlawng gabii, ula na ako masuko niini. Maayo tunok pa ang akong ikaaway, kay sudugon ko gayud silang tanan. Kung ang kaaway sa akong katawhan, mudangog kanako, panalipdan ko sila sa umaabot nga mga adlaw. Ang katawhan sa Israel, ang kaliwat ni Jacob, mugamot sama sa usa ka kahoy. Mamula kini og manalimsing og mapuno ang kalibutan sa bunga nga gikan niini. Ang Israel wala kastiguha sa Dios ingon sa pagkastigo niya sa iyang mga kaaway ni gipamatay sila sama sa iyang pagpamatay sa iyang mga kaaway. Gipabihag mo sila agig silot kanila. Gipahilayo mo sila pinaagi sa kusog nga hapak sa timog. Mapasaylo lamang ang sala sa Israel sa diha nga ang mga bato sa paganong mga halaran mapulpog sama sa anupog ug wala nay magpabilin sa mga simbolo sa Diyosa nga si Asira o mga halaran sa insinso, kay magmingaw na ang kinutaang syudad ug mahimo kining puloy-anan nga biniyaan sama sa disyerto. Didto manibsib ang kahayupan ug mupahulay. Kung laya na ang sanga, pangahuyon kini sa mga babayi ug isugnod, kay katawhan man sila nga walay buot. Busa dili sila kaluy-an sa Dios nga maoy nagbuhat kanila. Niadtong adlaw silutan sa Ginoo ang Israel sukad sa Euphrates
ngadto sa suba sa Nilo. Laino niya ang mga maayo ug laino niya ang dautan. Ug niadtong adlaw usab patingugon ang dakong tumpita aron pagtawag sa mga nangabihag sa Assyria o sa Ehipto. Mamauli sila og musimba sa Ginoo didto sa Jerusalem sa iyang balaang bukid. Isaias 28. Gipasidan-an ang gingharian sa amihanan. Alaot ang gingharian sa Israel, ang iyang himaya nagkalawos na sama sa kurunang bulak nga gipurong-purungan o gipurong-purong sa iyang hubog nga mga pangulo. Giawahan nila ang ilang ulo, nangatumba na sila sa kahubog. Ang Ginoo may sinugo nga kusgan o gamhanan aron pag-atake kanila. Sama siya sa uno sa yelo, usa siya ka bagyo nga malaglagon og nagdalag daghang tubig nga iyang ibundak sa yuta. Yatak-yatakan ang korona nga gipasigarbo sa mga palahubog sa Israel ug mahanaw ang nagkalawos nga katahom niining hambugiro nga mga pangulo sama sa unang nahinog nga bunga sa igira panahon sa ting-init. Kung hikit-an kinig tao, iya kining pupuon ug kanon. Niadtong adlaw ang Ginoo nga labing gamanan mahimong sama sa koronang matahom alang sa nahibiling sa iyang katawhan ug hatawgan niya kaalam sa paghukom ang mga maghuhukom ug kaisog kadtong mipasibog sa mga kaaway nga diha na sa ganghaan sa syudad. Si Isaias ug ang hubog nga mga propeta sa Huda, bisan ang ilang mga pari ug mga propeta nagsusapinday sa kahubog kay nakainom mag-isog nga bino ug wala na sila'y maayong panghukom. Dili na makasabot ang propeta sa mga panan-awon nga gipakita sa Ginoo kanila. Ug ang mga pari wala na'y maayong panghukom sa mga kaso nga ilang gihusay. Nagyanang sa sinuka ang lamisa ug walay dapit nga wala mahugaw. Nagmulo bahin kanako ang katawhan ug miingon, kinsa may gitudloan ni anang propeta, kinsa may nagkinahanglan sa iyang mensahe. Maayo lamang kanang mensahea sa mga bata nga bag-o pang nalutas, kay gitudloan kita niya bisan sa mga gagmayng butang. Pinaagi sa mga langyaw nga dili masabot ang sinultihan, makiksulti ang Ginoo niining mga tawhana. Dihatagan kamo niyag pahulay ug kalipay, apan wala kamo mamati kaniya. Busa tudluan kamo sa Ginoo sa matag pulong ug tudling gayud aron manlakat kamo og unya matikay ang ug mabitik kamo og gidakpan. Usa ka batong pamag-ang alang sa Sion. Busa kamo tigbugal-bugal nga nagmando niining mga tawhana dinhi sa Jerusalem. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kay kamo nag-ingon man, kami ug ang kamatayon, ingon man ang Sheol, may gikasabutan ug inig-abot sa kastigo, sa iluan kami, kay ang bakak ug ang limbong maumay among dalangpanan. Busa nag-ingon ang Ginoong Dios, ipahimutang ko sa Sion ang usa ka sukaranang bato nga nasulayan na sa kalig-on bililhon bato alang sa lig-ong sukaranan. Dili angay magduha-duha ang musalig niini. Himuon kong pisi ang hustisya ug ang pagkamatarong, ingon nga tuntun ug musilhig ang unos sa yelo sa dalangpanan sa mga bakak ug ang salipod sa napagtubig, unya dili na matuman ang kasabutan ninyo sa kamatayon. Ingon man sa Sheol ug inig-abot sa makalilisang silot, mahiagong gayud kamo niini. Mahiagong gayud kamo inig-agi niini. Matagbuntag ug gabii ug malisang pag-ayo ang makasabot sa mensahe, mahisama kamo sa tawo diha sa panultihon nga natulog sa higdaanan nga mubo kaayo ug dili siya makatuy-od ug nagamit siya og habol nga dili paigong ihabol tungod sa kahikting niini. Kay ang Ginoo mubarog sama sa iyang gibuhat didto sa bukid sa Parasim ug masuko siya sama sa nahitabo didto sa walog sa Gabaon.
Usa ka buhat nga katingalahan ug talagsaon. Busa ayaw kamo pagbugal-bugal, tingali unya dili na kamo makaikyas. Nadungog ko ang laglagon sa Ginoo, ang tibuok nasod. Ang kaalam sa Dios magpunay balag daro ang mag-uuma ug walay tanom-tanom. Sa pagkalimpyo na sa pugsanan, dili ba niya tinudlingon pagpugas ang binhi nga trigo o sibada o gamiton ang usok nga pagpugas sa kadaplina niini. Kay bahin niini gitudluan siya sa Dios. Dili giukon ang trigo pinaagi sa pagmaso niini ni paligsan sa karumata ang sibada. Digsun ba niya ang lugas aron himuong pan? Dili siya magpadayog giok hangtod sa hangtod. Dili niya paligsan sa karumata o sa iyang kabayo ang mga lugas. Kining maong minsay gikan sa Ginoo nga labing gamhanan. Kahibulungan ang iyang mga tambang ug dili matukib ang iyang kaalam. Isaias 28. Jesus mao'y Kaya sa atong gadalan, kay siya magmahatag sa atong dalawasan. Musunod kita kaniya sa iyang paglalakdan, kay siya mayong giya sa mga kalangyanan. O Jesus mga galuyan, maligong saliganan, inimo kaniyaan, Sa dihining kaligatan. mosalig kami kanimo sa akong malalaban, kay ikaw ang magbabawi sa Bininghag ni Satan. Dako ang akong kalipay sa atong manlalaban, kay siya ating salipay sa buong makitabang. Si Jesus nakapaabot sa iyang lingkuranan, mumugot sa mga gapos sa atong kasalanan. Labing gamhanan o dalaygo ng mga Diyos, tuburan ka sa mong kinabuhi, aniya kami nagapiko sa mga tuhod, aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamayo kanamo sa paghatag og higayon. Nga sa tibuok gabi, nahidangat kami niing dapit sa sayong kabuntagon. Samtang kami amahan magasugod sa mong inadlaw nga panginabuhi una sa tanan, manghinaot kami ang balang espiritu makiguban kanamo karon, aron kini mo'y maghatag og dugang kaligon sa among pagtuo. Panalangini kaming tanan sulod sa aming panimalay. Iway mo kami kanunay sa matang sa mga tentasyon ug disgrasya. Ligo na kami
Bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa among mga kinabuhi, makabarog kami Ginoo malignon. Tabangi kami Ginoo, giyahi kami sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay wala kami mahimo sa among kagalingon amahan kung wala ikaw. O sa among ipangayo ginatugyan kanimo kining tanan. Sa ngalan ni Kristo Jesus na may bugtong ug personal namong nga manluwas. Amen. Amahan namo anak sa mga langit, daygon ang imong ngalan. Maabot ka namo ang ginharian. Ug matuman ang imong pagbuot, insyutan sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo ning imong adlaw. Ug pasayloa kami sa mga sala, sama sa pagpasaylo sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan, wasa kami sa kadaotan. Kay imong ginharian, ang gahom ug himaya, hangtod sa kanturan. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Thank you for watching, guys. God bless us.